Mau na ni. Bos, unsa bos? QR code, ana dre. Unsa pa man bos? Official. Balay nabilin. Kani dayo. Piki na. Laro na napajuduhin. Helmet yung gidala na para sulod jud. Official jud, official. Kani dayo. Kagod sa ani kaysa official. Official jud, kinahanglan jud official. Dari bos kani, dili din ni kinahanglan, dili din ni pwede. Kani mura ra jud official do, yara tabon. Dili jud pwede. Kuhaon jud mag-official jud, magpayat jud kinahanglan jud magpayat official. Kinahanglan jud official. Kay kuhaon ako official dito sa balay. Basig layo kay to, kuhaon ako to para ipakita nimo sa imo nga na jud official. Mao dai mo gusto na ya. Hulat dia. Hulat dalhan ta kag official, hulat. Ngita gini mo official ha. Gamit. Ito yung isang sakong official boss. Official juga ha. Oo siguro kagwa ko official. Sige. Official dah. Para mga ipaabot nga official do. Wala na ako nag-face mask, wala na ako nag-helmet, official mga pangita. Kana na mga official, kana. Nya makasulod na ko. Ha? Gani. Sunod man lagi na official ro nagpakita na. Sa pula sa asul, dalawang pagpipilian. Sa pula sa asul, kung ano ang gusto mo, kung anong napupusuan. God damn! Sa pula sa asul, dalawang pagpipilian.